Hi, si Marang Helen eh. Hi, good morning, good afternoon. May hapon. Ako na po din si Marang Helen. Karon di ay gikan ko lusod. Kaya nagpa-print ko sa ang kuan sang requirement sa ang kuan sa ang AdSense. Kay niabot naman ang postal ID nga gi-verify ng Plurami. Nagpasalamat to ko labang makagahom nga niabot na hanggang postal ID ug katong hangkuan na verify na ko. Wadyo ko magdahom og kanang ma-verify ko. Ug sang pag video mura ra man to na og murag darag lingaw-lingaw sa wadam hadi ay ikaluyan ko sa Ginoo nga niabot sa punto nga nakapasar na ko unsa niabot sa punto nga ang AdSense nga kompleto na ug manag-verify ni Plurami mo nang naghuwat laman ko og kanang maka arto ko og bangko ug maka open account na ko pohon ug arong ug nana ko yung mamiso nga ika open account mo na pasalamat no ko Ginoo nga ako pasagdi bisag gihanira ko niyang bay na panahuman ang padzag wa panahuman pero okay ra ko daghang salamat sa labang makagahom nga ija kong gigihan nga kaya na nga ingani gang video at sa mga problema nga ginagmay nakaya ra pud na o labi na sang anak nga tuwa sa Manila bisag mo chat siya nga kanang nakong siya gibati nakong siya trabaho di ko siya makaya pero sagdira mabot ang panahon nga magkaaban mi kay basin sunod buwan or sunod adlaw ba nga muhinahinay po kog lupad padung dito bitaw joke bitaw pohon horay baw ang dagas panahon o pohon o pagkabuhian pata kita laman taliha upaw ba ulit kamong ang mga nananaw sang video o ganahan po mo bisita sa ijahang pajag pwede po din uliliun nagijang pajag bayulit upaw kay lagi mo yung itong channel di man talaga ito mabalik ani sa to di man mapugnan gusto ni jang mabalik kinaman si pajag dito gusto ni jang agad sa kunong pajag kay balhin mo ko to gusto makakuha sa gamay nga luti kay daga pa malagi to si ja buhan jang paus kinabuhi nga di man tipiyang pajag wa palagi pa ni mahuman pa ni ang pajag wa pa ni kanang kawaling CR manumbay pa ko ilan na mo CR kay maulig ako naman dali pirmi kay sa tong ganahan mo bisita sa isang pajag lantawa lang malinjo sa isang pajag da kwan kanang shoot out day ko ni Lani Kuan ni Kuya Leo o Ate Mars o ni Ma'am Ims diya sa Cebu o ni Bing Parol. Kamusta mo diha mag-ina sa si Bing Parol? Kinsa tong katong nga malumong kasing-kasing kay baw ko kinsa na mo. Ug daghang salamat sa pagtan-aw sa mga video bisag wa hinungdan nagaban namiingon nga wa ko ni sa to basta naghang nang bas nga wa ko ni hinungdan naghang mga video pero wa man ko mamagos nila wa man ko maingon og tanawa sila ra gud ganahan ug kinsa ganahan mo tanaw sang video okay ra ko. O kisa tong mga malumong kasing-kasing kanta lang mo sang video kay awam po kuningan nga kuan ang kisang ganahan kay bawo ko kasi tong mga taong mga malumong kasing-kasing amping mo kanunay sa itong lugar ug hamor ron na butang sa kahanginan kay nagkaila ra man tas kahanginan okay ra ug kisang ganahan mo na daghang salamat sa pagtan-aw sa ang video. Kita laman tanja sa sunod. A few moments later. Guys, Julie, lang manghud nga kambal ni Plurami. Mama Julie, inja. Kanang karon muulit ni sa karon na sa kadlaw ta mandani. Dugay na kuno pud sa mo balik, ano sa kabalik Julie? Pwedeng tatay. Hala, dugay ka man to.
Birthday tatay na kay magpapatig-tigong patag kwarta. Mingaw na po minimo. Mingaw na po minimo mga putahin nimo. Masubag makasweldo pa man tay sweldo magtigong pa man ko. Malagi para sa ito magtigong pata. Ansa, aga ko nagpasalamat lay ko nga agang kuan verify ng purami pero mangita pa taog ka nang open account di pa mo ko sure purami og 5,500 Ang ag kuan mamay na sa akong tangdon og kanang makakuan ma dito mo padadon og apply nga to kay di ko na ma-withdraw. hindi pa man ko magupin dollar account kay gahang dollar sa hang sweldo sa YouTube kaya na pa man gamaja. Gamay lagi pero kinang mangandam tadaan sa Jol, mingawan dad minimo Jol. Mingon man nga na may Kay kuan naman gatos kusina. Kuan naman yung Manang. ikaw na puli na to. Mo lagi mingawan ko nimo kay ako na puli. Ikaw puli na to. Kay kani Julie, bago pala Julie kay naramanes Canada sa Julie, Canada katong sa tos Australia kay kuan mo dito siya. Kanang mapugas dito siya og kanang anhigis bayo ka mga tawgan og kanang emergency. Kay dito sa basta-basta makatugpa din ning bahay si Julie kay karong buwan na. Abi na kanang Julie may nabugko ko. Kukunan. Yes. Valentine's Muli. dali ni Julie, ako po din niwa. Pag New Year, Pag New Year, dani nakita pod mi. dito nga na hagang New Year. Pag Pasko, dani man po ka. Birthday Pag na dali. birthday na nay, pag birthday tiri, dani ka wa. Dan, ador din tiriwa kay duty pa man Pero ko. pag birthday na hawa ka. Pero Ang trabaho pa man ko. pa man tanang gi-vlog dito no. Karon gawan mo ko trabaho. Mo to sa karon, tani ba ron March 13. March, maghihap na pa pila ka buwan sa kakabalik. April, May, June, July, August, April, May, June, July. July birthday na tayo, July to. Hala luwada pa pero okay na siya kay sige manig manawag. Na ibang naigso na mga ban. Balag ka mga suko mo. Bitaw, Taas Manila, dito to manawag. Kay bon token sa to sila igso na, di lang ko mention po. Dito to manawag, sinanay bitaw, nantay number, sinanay kayo makalod bitaw sa nanay. Dito na mamutang, dayaran nila mga igsoon, isang mga anak, pero ang mga anak ni Zauban, dito na basta-basta nyung matawagan kay di mahibawan. Mula Julie sa una, bisag ng trabaho pa, hazang inas na nag-Julie, nanay. Asa sila wag Julie kay in duty pa to. Di, magbantay sa aning out na ron. Out. Inganas na nay. Basta makalood na siya. Muna Julie, dali siyang tawagan. Sister, pwede po na matawagan kaya gilaw pa signal. Pero karon, di na siya busy kay yung tawag man ganiya. Amazo. Oo, yung tawag kay amo din sa Australia siya. Tali kay katanga Canada man idura man siya mo lang amin Canada. Lajo ng Canada. aga mangging nanog. Singapore kay Ang mga igsoon, mga bot ay nagdanag tagalayang nasod. Mo nang das pag video na siya ging adlaw, das Domingo. Mo to ang vlog nga pasalamat ko niya mo to kay igsoon kas lang nasod. Kay sa una sa pag-COVID min malamag kuan na, asa na ko mo bakasyon man og wa na COVID, ano sa pag-COVID mo wa. Aki Julie gani kay dali-dali man Julie mga ngani. Pareha man sila si Julie gani tricycle run sa katipunan kay naman sa. Iwon. Nabi sa sulan? Aga mga ba iwon. Nagila basta taga Multicab kusog. mas multicab po di basta-basta. Sa banang kay sa banta. Dili kasaban kay kontak naman karon nga mga ni. Iwat nga ron kay manglaag mig pangpang sa puti. Mani karon? Di mo tumuhan ni kay labong napa ka magbanding ta nga tus pangpang wa mo. Bandi mo sa sukog ma. Lagi karon ta dapat siningan hi gani ang buntag labong wan ni wan. Uy, may damdam. Yes diri da ning Marunong masaktan. Tulad mo rin ako. Puso'y susugatan. Hindi ako laruan na yung ano sa baka tinaniyot pala kater? Malas diri Ginoo ko. ang kinig. Ang sawan. Sabat ta sa dite kay nagpahawas sa gibate. Uy, may damdamin. Kasi damdamin. Mga takari mo. Bahala ka kanta dia. Wakay kuan, pagmamahal. Nagyapon. Hindi ka maluoy. Nari kaluoy. Mati ka. Na. Nasiri. Mo kasi lang kontra na. Nabantay ka na mo. Magluhod ka na ho. Magpabilog siya ko. Bilog. Ano Pabilo. Aga ko Pabilo may gas? aga ko may ng lipstick na. Pabilo gas. Bilo. Bilo ko no. Kay Julie, gas Julie. Ano ba? Ako. Isang sila man Dapat kanta pa rin sa milig kanta ko di ko makanta. Kanta sala. Hindi ako laruan. Ang kanta diri. Hani, mandi Ay, ay. ito yung niluwan niya. Nangang kanta na ibawon kay Panginoon naman. Ang kanta pang Ginoo. Uy, dali, dali. Dali.
Kaya sa Liana dia. Diyos pasay lua. Nakaw niya tangan dito sa Ang among Masaya din, ah. kalapasan. Buno sa sila. Hi, alit ko no daging anak. Ano sa? Oh, dili hilap din sa panda. Kamang ko no. Panda wala. Ang among Panda na. kalapasan. Kanta-kanta mi kay ano yung mamingaw naman dali kay mabisag bake. Kaya si Tire mo ubang Zule. Si Prame mula kaupod na. Ang mabilindan ni kami nas Aliana. Nanay, di si tatay. Ano mo? Ay, sa lagi kami nalis nang ka. Sino na ilabas? Nanay man ang nagili, nay man ang nagbantay. Ah, di man lang nagbantay. Kami na rin daring duwa sa Aliana. Si tatay. Nay Helen. Ah, Love you, Nailen. love you, Day. Gidi. Hala, ginawa na. Ugawa na. Halas pandagiwaga na. Arang ugawa ka zo. Ini lagi na tumagigilid. Pasag nyo na itong ngiro. Kaya majuwaktan. Oo, dyan namin na. Hala, ginawa ko nagtuna-tuna man sa Wala din na malakpan din na taga tanod ba? Impas ng ngiro ah. Ayaw, tir. Aso? Ha, undang na lang. Ano sa unang kay pa ni oras kay mingawan ko din mo. Nabot-bot na ang mingawan Ko ba mo rin. di man ikaw di man kamat. Ato ko kordos kay wa may masaksan kay na may ang mga tangis mga batan. Ako ni mo, Nailen. Asan sa? Ngawan ko ni. Kasi nga duli di kami ngawan. Nara. Ha? Na banda. Bahura ba na? Banda. Ligid-liginis gilabog lang jay. Dama na to. Kita-kita lang ta sunod sa mong video. Kung karon namin nagkauban sa igsuon Para na. lagi ka ito mahang mata na. Ngay bag magadahan. Para dito ta. Ay, bag mo gudaan. Kani si Mama Jolie ni, pero nagkamalan ni kaluhang Purami. Pero pagkatino dili ni ikapila ka kamagwang Jolie. Ikaw pala ka magwang. Di kanit Purami. Ikaw na po man ko, si Pramay ka 15. Ano mo? Ika na pura ni si Zanza na palang si Purami ka 15 ako kinamagwangan. Number 1 ko sa ikatin ka. Ako na yung magwang na, ikatin ko. Ngapa man ka dun. Wapa na ilong na sunog. Ay, oh, sige na, bye-bye, Jolie. Bye-bye ko, Bye. Nailen. Bye-bye ko. Bye-bye, bye-bye. Kuno Aliana, bye-bye.